Tinuod yun siguro kay nga ano mga nagdaghan naman ang pasyente. So, ingani ha. Ah, ang tawag ani ang symptoms sa na apektuhan sa insecticide, aerial spraying, ingani ang simptomas may gala. Paminaw mo pag maayo ha kay aron makibalo mo sa inyong mga parente nga tuwa dito sa banana plantations. Kaya ang sugod ra bagyo dili gyud mo kahibalo. Ang unang yung simptomas sa pasyente magluya. Luya siya, way gana kaon, dili ganahan, dili katulog. Habis kung saon nila matulog lang unsa ba? Di magpiyong sila dili sila katulog. So usually gyud moadto sila sa doktor, ang first gyud makita sa doktor anemic. Ang iyang anemic mahigala, matingala ka sa iyang examination sa complete blood count or CBC, mubo ang iyang hemoglobin. Ang color sa dugo. Mubo ang iyang hematocrit. Paminaw mo kay technical kay ni siya kandili di ko ka kun ani sa say tawag aning binisaya na ako ba. So hematocrit mubo pod. Ang iyang white blood cells mubo pod. Ang iyang platelet mubo pod. So kung ang usa ka doktor nagtan-aw sa resulta first time o wala siya panghuna-huna sa mga mga side effects sa insecticide, dili gyud makuha ang diagnosis. So usually gyud ang pasyente pag konsulta niya sa doktor, tagaan lang siyang pang-anemic vitamin na maabot na siya og 2-3 ka tuig dili na sa adlaw, tuig dili makorek ang iyang anemia. Magsige lang siyang luya. Usahay gani, tambok pa gani tan-awon mahigala. Ang pasyente, tambok ba? Pero anemic siya, nagaluya siya. Hantod nga maabot ang panahon mahigala nga ang iyang hemoglobin maabot na lang 5 size. Ang normal ana 12 man. Pag maabot ka ng level sa hemoglobin, wala na. Maglisod na kaginawa mo. Bulakaw lang kaglayo, gamay. Maglisod kaginawa, hangtod lang sa imong tunga sa imong dughan. Nya, kung dili pod mao ang imong doktor na tuon, kasing-kasing na day tanawon. Kung moadto kag pulmonologist, bagay tanawon. Nya, dili matugma kung ngano man ni siya nga naglisod man sa ginawa. Maglabad iyang ulo, di sa katulog. So, kung lain-lain nga tao o lain-lain nga doktor ang ilang konsultahon, lain po ang tambal. Kasing-kasing, tambal, mga isosulfite dinitrate day panghatag, ischemia diagnosis. Pag atog pulmo, moingon po dayon ang doktor nga, uy, naaman siguro kay kuan, si OPD kay sigarilyo man ka, di, wa na. Layo na kay sa diagnosis may gala. Mao na yung pinakadakong problema kay kaming mga doktor dito sa syudad. Ambot lang kung tawag ba na influence o walang yun nagbasa, kay dili man mi aware anang side effects sa insecticide may gala. So, makabasa mi newspaper pero para sa ako, surgeon, kita ba dahil mi anang kuan, makakita ba dahil mi anang mga studies sa anang kuan aerial spraying mo lagi ganiya nagsige kog drive, sige kog hunahuna kay daghan kay kog amigo sa banana industry may gala sa tinuod pa perting daghan na gyud mga close ra ba gyud ako pero nagkadaghan na man guni akong pasyente. So mao na simptomas pag abot og kuan bisag unsa na lang kinsa na lang doktor imong atuon dili makorek, moabot nang gyud sa punto mahigala 3-4 years later mo-develop na sila, dili na sila mahimo og red blood cell, dili na sila mahimo og white blood cell, di na sila mahimo og platelet. Unsa may pasabot ana? Kung di na sila mahimo og red blood cell, wa na sila
wa na sila mo dala og oxygen pagkaon sa tibuok lawas. Anemic na kayo. Dali vertigo na. So pag vertigo, moadto na pog ENT. Pag adto sa ENT, negative man, ipauli. Di ba? Kani akong istorya sa inyo may gara. Tinuod gina siya gyud kay kaning pasyente akong gina-istorya sa inyo. Niadto na siya sa pulmonologist, cardiologist, niadto na sa ophthalmologist, optometrist, niadto pag yun siya sa ENT. Ay wala man po siya nagsulti, wa po siya gipangutana nga asa siya nagpuyo. Kinsa koy doktor mangutana nga asa man ka puyo no? O asa dapit na imong balay nong? In town si Dr. Kagapi ray man nangutana na ba? Ngay mangutana gani ko usahay nga duol bag basurahan ang inyong balay. Unsay labot ana sa sakit. Una lang ninyo mahigala. Ang ko pangutana sa iya nga asa na kay puyo noy? Siya tagom. Di kung lahi pa tong doktor, hantod lang to diha. Pero akong asa man kadapit sa tagom ng puyo noy? Siya nga dito sa plantation, akong balay na adyo dapit nga maagian ang isang plano ko ayay. Sus. Kaya iyang himoglobin mahigala 5 na lang. Malipong ko siya magtindog, pagtindog niya gyud nasa postural hypertension. Nya kay nagluya naman siya ato siya isa ka doktor pagkuha blood pressure. Ang iyang nakuha po sa doktor blood pressure 170/80. Di high blood, gitagaag pang high blood tumba ay. Bastilan. Mo to nga iyang ko ayay. So ang sunod ako pangutana pila na day kakatuig diha na puyo ng balaya noy. Siya nga sukad sa panganak na ako sa una ng kong anak do. Upat man yang anak mahigala. Di 25 na ang edad, di 25 anyos na siya nagpuyo sa iyang balay. Muagi mga eroplano dito mag-spray. Tumato, ipa-admit na ko mahigala sa ospital. Ang initial di ay niadto siya usa ka doktor dito sa Tagum. Ingnan na siya nga anemic ayo kanoy. Unya nakatransfuse na kadugang tagdugo kaduha. Nya anemic lang gihapon. So ang gisugyot sa iyang doktor nga bone marrow transplant. Patay. Unsa man ang kabawa ng bone marrow transplant. So nakadungog man sa akong doktor sa kahanginan mahigala. Nihani taon masig wa na kuan. Piti nang lisudag yun, yan ay Davao kay gusto lagi nilang mangitag option nga dili ng bone marrow transplant. Ang iyang sakit mahigala, diagnosis is aplastic anemia. Aplastic anemia meaning nga di lagi siya mo-produce og mga elemento sa dugo, red blood cells, white blood cells, platelets, mga kana. Ang significance ana mahigala, daghan gikan sa permilang kaubuhon sa ipunon hangtod sa lipong, sakit kasing-kasing, grabe, kay dugo god, tibuok lawas na to, dugo taon. So, ang mga simptomas, mabuang yung kagyot. Ato lang yun nakahatag sa ako og kuan, kaning, sa tawag, aning, inkling mang sa Bisaya, sa in-English, ay. Nakahatag sa ako og kanang timailhan may gala nara day Bisaya timailhan day. Nakahatag sa ako timailhan nga oy plastic anemia ni ba gikan sa insecticide exposure, gikan sa aerial spraying Santa Cruz Digos. So karong gi-admit na kong pasyente mahigala. Dugo nga unom ka bag nga dugo. Nya pastilan type A ra ba gyud. Lisod kay pangitaong dugo May na lang kay ang blood bank pusugot man sila type O ibong donor basta mapulihan lang gyud to ilang dugo. Ano lagi gahapon ang kabuang-buang ng pinangitag dugo.
So, ang aplastic anemia may gala, walay tambal. Kung di siya makorek sa paagi nga maghatag og blood transfusion, ang next ana is bone marrow transplant. Unsa man ang bone marrow transplant? Na ay donor para gihapon sa kidney donor, atay donor, na gihapon donor. So, naay mohatag og iyang kaugalingong bone marrow i-inject dito sa pinakadakong bukog sa pasyente, either sa diri sa iyang balakang o kundi ba sa iyang gahi man yung atong mga dagkong bukog. So makita usually gyud sa balakang na ibutang kani bang pelvis nato ba diha ibutang ang transplant katong bone marrow, inject ra man na mahigala di man yung abrihan gyud. So inject ra. Ang problema mahigala kay sa bone marrow transplant pa lang katong donor lisod na pay taon. Ang ikaduha, ang charge sa doktor. Kay i-cross match man na siya mahigala sa donor o katong sa pasyente. I-cross match na siya kung compatible ba sila sa major blood type and minor blood type. Para gihapon sa kidney transplant. Minor blood types. Daghang kay minor mahigala. Ang major blood types is ABO, di ba? Ang minor blood types ay sus pastilan. 26 man siguro na kabuo. Kilala mo match dito sa tanan dito. Pag mo match dito ay na ibon maro kay kung dili siya mo match, dili man na motubo tong katong bulalo dito sa iyang buko. Bone marrow mahigala is bulalo. Kung sa baka pa. So i-transplant na siya. And usually kung isa ka pangutana ron. Mao ni siya ang gitawag nato sa kuan social service, responsible social service sa dagko nga kumpanya. Di man po nato sila mapugos nga mo tabang sa kuan kay ang claim lagi nga wa may side effect lagi daw. Maupod. Karon na magyud. Karon lang gyud ko na jolt into reality may nga tinor. Alangan kung wala ebidensya, may sige ba day kumusturya day ko nga wa may ebidensya nga na side effect. Ultimong doktor gali sa usa ka banana plantation ingon gyud nga wa man ba? Pangatol lang man. Sus karon nakasulti gyud ko nga uyay tinuod nang gyud sus aplastic anemia para bagay side effect. May untag liver cirrhosis lang may gala, nasunog lang ang matay. Ay aplastic anemia. Usa mo nimo pag-correct nga except sa bone marrow transplantation. Mao lagi ni. Sa akong sitwasyon na ako sa tunga-tunga may gala mulaban mo dito sa akong mga amigong nga sa banana plantation ug kaning mga pasyente nga di matambalan. Saan na ito na taon. Karon, ambot lang. Saan na ako ng pasyente may galang. May kwarta. Magsigil lang dugang ug dugo. May lagi yung tanig. Mo-respond yun sa dugang ug dugo. Kay usahay manggod. Ang bone marrow, mapukaw. Mapukaw siya nga. Mahimot po siya dugo. Nga kay wa man rabagay. Tabletas, injection. Wala kay injection ba nga. Mapukaw ni mo ang bone marrow ba. Pag manluod na siya, ay wala na. Mura na imong mother-in-law. Pag luod na imong mother-in-law, ay wala ay. Kwanggol na yung kang son-in-law. Bisa kung saan imong kabuotan, wala, kwanggol na yung kang yun. Nga naman ang sitwasyon, mapagihapon niya, bone marrow may galang. Saan lagi, mungutan lang ko sa mga classmates sa Amerika, kung saan nilang bone marrow, kung saan nilang aplastic anemia, wapod sila, manginuktok po sila. Bone marrow transplant lang gihapon. Nga sila gani dito, sila dito maglisod pag gani sila kanang donor sa bone marrow, samot nagkatadiri. Ambot lang. Mao ini, mo na sitwasyon na to may galang kay balota sa diagnosis pero way tambal si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Ang oras sa Virginia sa Agri Chemicals Corporation.